pagdedikar sa Balay Sarayon Family Lord bisa pa man sa birthday ni Madam Rosing karon Ginoo sa adlaw sa 75 na Lord. Salamat kay Ginoo sa kinabuhi kay mga hatag kaniya. Padayon kay Ginoo sa paghatag kusog taas pa nga kinabuhi o Dios imong gisalig kaniya Lord. Dalaygon kas kinabuhi o Dios panalangin siya o akong giampo nga ang kalinaw kalipay Ginoo magalihok kanunay sa iyang kinabuhi Ginoo. Lord, among gipasalamatan ang tuig nga imong gihatag kaniya. Dalaygon ka sa walay katapusan ang kanilang humaya og dungog di ibalik na muli kanimo. Bisan sa pagkaon nga gi-prepare karon panalangin ini. Salamat sa imong provision, salamat sa nag-andam ni ini panalangin mga kamot nga nag-prepare ni ini. Kumo ang makahatag kabasog sa paglawas Lord. Dalaygon ka, gipasalamatan ka sa walay katapusan ang imong ngalan mabayaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang kanang ngayon. Amen. Happy birthday to you. Okay, fights. Kira.